Hi guys, good morning. Sila humana tayo ilang sa itong barley, no? Magkaon na rin tayo ng itlog. Saya tagaon sa itlog kay gutom. Tekan ang kaon gabi ikan kanon sa udtora. Are oh. Ini isa. Pucet pun ini. Manghinlo ta guys. Ato ni ko ano. Kanin dani sa ubos guys. Kuan siya. Manggamit ko dani ni Tyrell sa manicure. Kanin dani. Nakani po dahil hindi po ni ilang notebook ni Koreana. Pero na siya ibutang. Yan dia yang doa ni Koreana guys. Oh, sticker. Dia ay lotion guys. Ni gamit ni saya nga lotion Sakura body lotion. Ay tining mo na yung gamit nga lotion. Orderan niya sa TikTok niya i-order. Charger ito nitong kuan kay para gamit ni Cyril pag nagamit din at pagkatungtong nga doktor man dan hirang ta itong sulod itong pagidiha. Itong hinduan guys. Nya si Bintoy pa rin ang hugas ni si Bintoy sa plato. Mawin na yung trabaho ni Bintoy. Katulo ka na daan ay haikuan. Tibog sa haikuan taning saging hinog. Nadi apod tayo saging diri nga. Hinog na. Daran si Madir. Using dani. Pagsaba og magbahog na ka sa baboy ha. Ato tulog ko ng bakpin. Bunulan ni siya nga tundal. Bunulan ni siya nga tundal. Bunulan ni siya nga saging guys. Dito ni siya gikan sa bukid. Sa among payag tuba ni Riri. Katuro na isang adlaw mga hinog-hinog na. Nato hinduan diri ang gawas. Kaya rumapan nato. Waswasi din ang map manoy. Si Princess o si Koreana to akong patulong. Papalit na ko og isda. Kay nagkuha naman si Riri. Okay na iyang ginhawa. Okay na iyang paminawa na siya ilantir. Di na po nagpamugat iyang lawas. Natuan nagkuha sa iyang kabaw og balsa na basin ugma pa siya magsugod og trabaho. Magulit to karon na ay masudan na ay makaon. Ang papalit og isda. Ang map manoy.
Naguba na. Pero ngayon, Harangan?
Waswasi din yung mga plato ko. Waswasi ka. Dali. Nya na human na taghinlo diri sa sala guys. Ang sa kusina si Vincent na ang dito maghinlo. Kay magbahog sa mi una sa baboy. Bahogan sa namo ang baboy nga kuan kay amog dakpon tong baboy nga bakte nga dalhon ako ila mama kay ato na mo niya ining makauli si Riri. Atong ihato dito lang ni mama guys kay aron mga asawa na pod ang anay kay akong purgahon ang anay ay hadrin nakukuan mo para dali na mga asawa. Igawas na ng bahog dire be. Re Vincent. Di adala na nato ang bahog guys. Para ato nang mabahogan. Dalawang ko na nito ilan ni mama. Isa. Kanya ka ng isa. Mamalagi na itong nagdako ang tiyan kaya natamakan. Una itong pagkuna na mo og di na makakuha na naulian raman. Na amo na lang nagikuan sa birthday ni Koreana. Diya ka bahog ba? Badik-badik. Dali ah. Dili na mo, gigibo mo na ah. Kanang dako ba? Kuan. Kanang duha. Palit din ang ilo ba? Mata nga to gani ba para sa sumad di ang uyang. Ay, suma di ay. January. Uyang. Kanang duwa ma? Kanang isa sa birthday nga ni Koreana. No ba dito gibutang? Ibutan niya na bastang kalda. Siklay kina siya po. Mau, sikit sa bahog. Asawa mo na sila sa ilahinan. Sao sila? Kaba ng sako.
Giloy. Dito ko yun. Gawin ba na yabaw ko? Wala naman diha. Siguro sa isang kalong. Hindi, inahan. Hindi malaka. Nakadaan ka. Jurot, maguli mong bahog. Jurot yung bahog. Para ikaw na natin inahan ba sa parang ito. Ay, isa. Dik. Di na mo madakpan guys. Ano na lang naa sa hapon. Kasulod sa naman sa tangkal. Pero nga ba sa udto. Umi pa mahuli na to sa baboy sa udto. Okay. Di ka kuan kay gapandagan. Ay dini ko na to ibutang sa tangkal ang isa. Ay di siya salig sa. Pero ambot maapas baka nasa birthday ni Koreana basig gamay pa na. Yeah. Itong mga kuan guys. Kana siya namatay kay giamigasan. Di kutkot sa amigas ang punuan mo nang namatay. Kanya among bata guys, kay agkao naman tingog mang kutsara aw. Mata oy, matik. Da. Yes eh. Agkaon ka? Ha? Pagod yun. Nya mamahaw ta, naabot naman sila ni Princess, nagpalit sila og isda og fried. Nya to apoy saging atong kuan guys, panghimagas, pero unsaon na lang, diet man ta. Saging ra gid atong mahimo dani karon. Ay, pagkaibog kay bata sa ka. May takang Kor ikwan kor. Ulukon mo kita ka ubon. Ay nana, sige. Pero Para basa dia pun sila karon dai. di panglak. Na ma'am, ay sila lula. Nya kaon ta deng. Day. Kaon. Bawal daw na nagbibi ka. Ang Ding. Ah. Wala ko kay ina. Ano to din. Ding, jud gay nga kabuton. Oto silitan. Ha? Ay, ang sili. Labas na lagi ang sili. Ay, sa lumuti. Kaingon siya ganina sila nga balog song may kaingon siya. Halang lagi kaya kung kayante. Halang ang tiyan na. Dili tuloy. Pagtrisa. Uy guys, ngalion gid siya guys. Ako guys, nagkaon mo itig sa gabi na, pero kaya na may pride, pwede na itong kaundan niya. Pwede na ni kaunan guys, saging dayon, aw. Asam-asam ng light. Latag ang light. Dili ko sa platito. Sang kinagwang guys, wag ma-play akong video. Abi pa lang ng hamal. Pagbalik mo nito ka, pagbalik. Lan, urot na urot. Huwag kang nagbalik lang. Baklay ako. Kabay ka dito. Pagdapan mo. Detective yun. Detective yun. Gamay gamay wa klaro na. Mangilad pa, pag klaro. Hindi ka meron din yung detective.
lang sa bukid na guys ang ubang. Uy! Ayaw ka na mo, Dek! Nana! Napapabot ang pusa. Ang bantay sa Papandol mo ba sa lulis ba? Masain kita nanti, mga Ma. mangod. Ma? Ha? Ha? Nana! Kuha sa lunes siya pansay. Wala, udyok. Kami.